Ngayong buntag mga kaidol. Padayon Gihapon tangkuan mga kaidol. Libot-libot sa putas kadalanan karon mga kaidol. May lang untag maluing Ginoo mga kaidol. Untag antang maayong dagan sa biyahe mga kaidol kay pan karon mga kaidol. Pasko na mga kaidol, may nalang makatigom-tigom tagamay mga kaidol. Makapalitas atong panghanda mga kaidol karong Pasko. May lang maayo ng dagan sa atong pagpamasayro mga kaidol. Di na unta ni mag sapot-sapot ning motor mga kaidol. May nagmuandar unta na mga kaidol. Kasagaran na may mga kaidol kanang buntag di muandar mga kaidol. Di gud lalim ni among kinabuhi mga kaidol. Nay di rin na to gikuha tanan mga kaidol. Mao ni gisaligan sa mga tanan mga panginahanglan no to matag adlaw-adlaw mga kaidol nga magkuan ba magsapot-sapot mga kaidol. Nalaba wise savings. Manang didali mga kaidol. So taon daman mo na itong paningabuhi mga kaidol. Laban lang ta. Bilyasor.